Duha ka motorista sa Valencia City, Bukidnon, patay sa disgrasya. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Live, Cyril. Yes, Real, patay ang duha ka mga motorcycle riders human kini magsampok tunga sa dalan. Samtang laing rider sab ang naangol human kini mibangga sa usa ka punuan dinhi sa Cagayan de Oro City. Dead on arrival sa balay Tambalanan ang duha ka motorcycle riders human magsampok sa ilang gimanihuang motor sa Provincial Highway Purok 5B Kahaponan, Valencia City, Bukidnon. Mga biktima na ilang sila James Hangoy, 25 anyos, taga Purok 2A Kahaponan ug Dexter Hapos, 28 anyos, taga Purok 3 Little San Fernando. Sa investigasyon, padulong kuno si Hangoy sa Esteng Bahin samtang si Hapos padulong sa Westeng Bahin. Kalit kuno mi-overtake si Hangoy sa nagunang sakyanan sa iyahang lane. Hinungdan nga mi counterflow kini ug nagsampok sila sa motor ni Hapos. Tungod sa kakusog sa impact, dili na halos maitsura ang motorsiklo sa duha. Samtang sa Cagayan de Oro City, maayong pagkaangol ni Rolly Labusan, 21 anyos, taga Tabacuan, Zone 9 Kugman. Human kini mibangga sa usa ka punuan sa Zone 7 Malasag, Kugman. Sigon sa kapulisan nga gikan kuno nag-inom ang biktima ug diyang papauli na. Kalit kini nawad-an og kontrol sa motor, rason nga midiretso kini sa punuan. Mayon na lamang nakaabot dayon ang Oro Rescue ug nadala siya gilayon sa ospital. Daghang ko di ako nga mga habal driver sa tambang nga mag-helmet. Dili jud tuman ba na yung sila kagulingon kuan nila nga mga resulta lagi nga bisan tagariya sila anak sila diya sa dalan tumabot jud punaw nga musikat jud. Real pahimangno sa otoridad ngadto sa mga motorista nga dili magkumpiyansa sa kadalanan, labi pa nga dili matagna ang disgrasya. Tambag nila sundon ang balaod trapiko aron malikay sa mga disgrasya. Real. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.